Ay, sa baniwa manitingog ni oy. Way pulos, way pulos. Shout out na shout out. Hello diha kang Zang Larbay Zayas, JR Vergara, John Wences Bandivas, Jomong from Davao City. Action naglay ng panahon. Uy, bantay tangay Bagyo Rabang. Ramil Bangkuyo, Jerome Isabel Cañete from Malaybalay City, JJE House, Alvin, akong paboritong bayaw, si Alvin. Oga, Rose, ako, good evening ako, Pi, Atuales, Pilipinas, Lodi Byrne, Badri, mayong hapon, patita, pasato sa akong salamat po. Hello, Senta lang di ako. Asa mo na minaw karon ko sa Spotify na minaw, mayong gabi, mayong uto, mayong buntag. O sa tanan, Jongjong Olivera, hello, salamat boss. Salamat, Rainier Barillo, hello sa tanan. Medyo, pasensya na, late ko ha, medyo late. Medyo ikapoy siya kumbar sa akong whole day. So, kung kabalo lang mo, sige, chikahon ta mo. Para makatubag mo daan sa akong pangutana. Ato pangutana karon dahil simple ra kayo. Gugma-gugma na sa ta karon. Bisa guma ng Valentine's Day. True love na ba ni tita? Pero sa ka makasulti nga true love na ba? Hindi, mag-question na. True love na ba ni or unsa ba? Sige, kamoy tubag diha. Kaya dagko naman mo. Paki-share sa atong live karon. Dito ako mag-line kay medyo gikapoy ko. Sus, grabe. Kung kabalo lang mo, whole day, ang akong oras nahurot, whole day diya sa Villanueva, Misamis Oriental. Grabe. Kay naman si Senator Bongo, so nagatangatang tao mi dito di ilalim. Na-feel na ako ang fans nilang Katniel nga galat-hulat ka sa ABS-CBN nga mo abot si ang Katniel. Kanang nga nabitaw buntag pa lang ka nag-atang moabot ka o niabot siya og mga udto na kanang nga maglakag-lakag ka. Grabe. So neto mi dito buntag. Tapos pag-ingon kay supposed to be siya una tanan siya sa Villanueva, so naglagong-long sa si Bongo, tayo din siya nagkuhan. So na-change sa po ng schedule. So alas 11 na po, medyo kuhan man nila ka ng mura og kanang inauguration. Adili inauguration kay kuhan pa man kanang si term galing ana kanang aya pa mag break si tawi. Groundbreaking pastilan. Tanawa lagi na bangag nako. So nag-groundbreaking para sa 400 million worth of hospital sa Villanueva. So niabot si Bongo ana tapos magsunod-sunod ka kasi syempre daghan ba gusto mag-interview niya. So murag to be honest, sa akong kadugay for 20 years na ako sa media, ang ako ramang yun is naanad man ko nga host ko DJ Racoso. Ginatagaan lagi ko mga story sa mga writer. Ginatagaan ra ko og kanang mga kuan mo ni basahon sa pamoy special. So nalagi ko sa stasyon. So the more na nako karon na appreciate ang akong mga co-workers na mga nasa field, mga reporter nga nasa field nga tinuod jud nga di lalim magsunod-sunod sa mga politiko nga labi nag mga ilado. Kay siyempre alagi daghan kayo na first time gyud ko nga nasunod-sunod ni Bongo nga nawaklihan gyud ko sa PSG. Live lang feeling na mag-interview ka, bawak na yun. So, makadaya dito, balaplane pa. Ay, Diyos ka Lord. Nalad magugong nga, ang mga fans mo imudol sa ako. Ako nalad ako mo imudol. Charot! Charis lang, charis. Chismoses. So, yung ana, so grabe, sunod-sunod, nagkapoy. Di mo na ilalin, makastress man lepon, magsunod sa sunod ka. So, muna akong whole day, medyo gikapoy ko. Gigutom ko. O first time sa ko nga mag-uban sa ubang mga media, kasi klase nga mga media dito. Tanalin papel, papirmahan. Abi attendance. Tingala ko namin nakabutang nga kuan ganang acknowledgement receipt. Ha? Siya sa acknowledgement receipt. Sa ngalan nga resibo, agay. Nadi siya na SOP. Nadi mo maanadanan. Nanguli na may diretso eh. Tawagan mi asa mo ada nila ko na may pati kapuya whole day na mi dia. Pasensya magkape sa ko kadyon lang kayo ha. Tapos after dire
nag-duty na sab ko isip homeowners nga officers. So na yung mga issues, so munang kami ang gibuhat na mo karon sa mga bag-o na mga homeowners nga mga officers. Kung na yung mga issue, atuan yun na mo sa balay para ma-explain og tarong kay tinuod yun na lahi ra kayo nga mag-solve mo og problem nga sa Facebook kaysa ka nang harap-harapan or mabisita mo sa balay. Promise. Kaya kasagala pa sa Facebook, puros isog, puros grabe kayo. Pero kung mato na mo sa balay, nga na mag-story na mag-check ka na mo, lahi ra yun. Mga pita ninyo diya, nangapi ba mo? Masisaw yaw-yaw karon ha. Kaya mo man akong stress reliever. Salamat sa inyong pag-uban ako. Kay sa tiyo anay lang, karon everybody now, di preso na sa una bang ang radyo sa Cagayan, pila ra may radyo sa Cagayan, dagan nagalin ng Lapulo. Pero at sa mga tao na sa radyo, kaning labanan aning internet, grabe. Dagay laban naman na mga Facebook, na mga Spotify, na YouTube, daghan kayo. Muna ako swerte na kay ko malipay na ako kanang moabot og tag 100 na mga views. Tapos kasagara sa akong mga video, later na din mo samot kadagan ang views. 5,000 after na sa akong live kinay uban after kaya pa sila magtanaw na. Salamat kayo og labi na sa akong mga supporters sa Spotify sa akong podcast. Thank you nga pimintigid mo ga-download ga-follow sa podcast. So way mga hinungdan o sa itong gipang istoryan. Pero basin di ay may na lang sa gamay nga pamaagi makatabang sa sa inyo diha. Okay? So mo nang whole day medyo kapoy tapos ganina nakatumi ko sa ka-homeowners may na lang nasettle lang ang problema, nagstorya rami. Thank you Lord. Tapos sa pakakapoy diha kanang mga bills nato karon. Kamo kumusta ninyo mga bills? Di na ba boga panubag og tawag kay ang utang grabe. Ay, appear. Dagan natin makarali karon. Ay, grabe. Kaya makatulala na lang bitaw ka nga. Magana lang yung mata ba? Asan naman tapalong sa naman yung mga bayro nun, ha? Pati ang kuan, ang romansa sa inyong ba nag-asawa, mausap na yun. Kamulo ka og hubo sa panty, ino din ka nga bi. Atong bayro nun ba? Wala na ni Kipos balik. Wala na dawa na. Basta galing, dili yun matest ang kanang panag-uban sa mga banag asawa. Basta ka lang mga wa na mo'y kwarta, adi agin matest tanan, oy. Sa puto na tanan, gamay lang bikil, na lang kayo makita nga mga nag-usik-usik, suko na lang kayo, kaya kay kwarta. Gamay lang ang mga bikil, mga unsa man eh. Ganon sa maning nakaon man yung gripo ganina may kalsin tubig. Unsa man yung mga suga dire, palungan ni dire. Unsa man dire, nakapansak man dire. Unsa man dire. Sa man dire oy. Tanan na lang lagi. Tanan lang ang mga ginagmay nga bikil gyud basta galing dako naging utang bitaw, basta lagi. Bungol tanan eh. Mo nang mapiktuan ng sex life. Lamig kayong coffee kay Adlay. Gikan sa Villanueva. Kanang product ni sa husband sa mayor sa Villanueva. Adlay. Kanang rice ba nga coffee. Very healthy. Kapag uman din ani, unya po mag-TCK din ko niya itong bugnaw. TCK, the Colon King. Inom din diretso kay para mga kinaon na to ganina tomorrow ilibang tanan. Tapos dagan magay ko gintuan, dagan kay tao, social distance. Mo hindi pinsan ako perminti. Cherry C. Gwapo ganin Cherry C kay i-search ganin ni sa Google ning kamo-kamo extract. Mo ni pinaka lami nga kuan. Pinaka powerful nga Cherry C. Kamo-kamo extract. CAMU i-search ninyo na. Magtumar ko kay kuan, dugan dipinsa vitamin C. Bernis Manderon. Basta Bernis galing sa gabi eating Biramax po na. Ay. Neil Kiblat, namuot mi sa kumbana ka na burn sa imong giingon mapiktuan ang sex life. Shout out ko sa kumbana John Paul Amugis Monreal. Hello darling, pakanya da sa Lagunglong. JR, basta mag-abot si Judith o si Jonah. Tita, maglaban na dyan yung mong ulo, di na dyan mo tubag, basta manawag. Relate match tanan, no? Mga bills. Uy.
Grabe. Ryan Aquino, Mustamos, worse na wax di butang ni Lord. Uy, Pilyong Prinsipe watching mga Goy Bislig, Surigao del Sur, ang akong yutang na tauhan. Yes, dagi ko na tao, di balin lang ko diri kay 1998 na. Taga-kuhan ko, taga-Gordonas, Purok 7. Kumusta mo diha sa mga Goy? Kusog na bang ulan diha? Okay, tingnan muna. So for the next 1 hour, salamat sa iyong pagpaminaw sa akong pagyaw-yaw diri. I'm sure nakarelate mo sa mga bayro nun diha. Sige lang tag-duty ani mangguna. So this is the difference if diri mo utana. Kape. Na yung utana kung na mo ingon nga negosyo o magtrabahante. Ang nakalami sa trabahante, kung magtinapulan ka ng adlaw si manaha o nakay gibuhat or mag-perform kag maayo, at least kabalo ka nga pagabot sa pitsa 15, pitsa 30, nagi kwarta mo sulod. Muna ay nakalami sa trabahante. So muna akong live sa una sa ABS-CBN kay namang ko'y trabaho, ana. Karon nga nag-home radio na ko, nag-black timer na ko. So naitabo, ako na tag-iya sa programa. So whatever, kung unsay sales diha, sponsors, tanan, wala na ilain. Hindi na muwagi nag-ABS-CBN. Ako naman, so ako na diretso. So ang nakalami lang sa negosyo, kay kung dako ang sponsor, dako ang kita, dako po di mo makuha. Pero kung napoy time nga wala, kay ting-renew sa, wapan ni-renew kadyot, wala sa kay makuha, ana. Orang imong kita, igoran nimo ibayad sa imong mga tao, so gamay ra ang mabilin sa imo. Mo na ang lisod sa negosyo. Mo nang maningkamot, yung ka, ikaw yung maningkamot na, asa mangitag sponsor, ana, talan, ana. Ang sa trabahante, balag, magtulog-tulog ko karon ana, basta kabalo ko sa pizza 15 na ko isweldo, pero fix lang siya. Kung may yung kag 15,000 rin mong bulan, 15,000 lagi na mong bulan. That's the difference. Sa negosyo, pwede ko muhalin karon og 100,000, pwede ko muhalin karon og 500,000, pwede sa nga karon si manahawa ko ihalin. O mo lang yun. Okay? So yun lang. Muna si Judith o si Jonah. Watching from Thailand, Crew Madel Gadlan, hello. Mac J, Abaw Gabayran from Claveria. With ice. Uy, you say with ice. Bugno da? O nag-shot ka. Darling Abuzo pa kanya. Hello sa tanan. Sa tanan po naghatag og stars. Thank you. Ay, ito muna. Istorya sa ito ning gugma, be. Habang kakapi ko dire og adlay rice. Sarap. Kumusta mo? Naba mo yung mga uyab diya? Gadate na ba mo? Kano sa ka makaingon nga true love na or basin kwan na sa ila pang term na basig infatuation na infatuation? O basin nagwapuhan lang ka sa iya pero wala gid na ba? Kay basin na giganahan lang ka sa iya kay funny siya, giganahan lang ka sa iya kay idol nimo siya magbasketball, giganahan lang siya kasi iya kay tungod kay hinlo siya. Pero kano sa makaingon na kanang true love na ba ni or basin row your boat lang ni? Basig charmos ginamos sa nitanan. 'Di ba? Unsa ang pagkaibalo? Sige na, before ko mo hatag sa inyo sa inyong pagtuo, kano sa ka makaingon nga true love na? Ulan lang diri bird sa hinaton og tandag kusog halaka. Pasat Lestius Pialago pasautat midribe sa CDR RMD Oro Rescue nga naka-ready na. Grabe alisto kay sila may hashtag TS Auring. Oy, boss. Hello sa tanan dia, kumbati mo dia ha. Mac J, makapainit ang imong programa. Huli, magubuhubo tani. Sige daw, ito bagsa. Sige lang, one time lang. Sabay sa lang ko diri. Mga taga CDRMO, sige daw, be. Kamusta makaingon nga true love na? Sige daw. True love na kung makautot siya rin, baho kayo yung utot, pero na love gyapon nimo siya, waka na turn off.
Kaya ka mga maingon nga, ay, na-turn off ko kay Kwan kay siya. Suminto siya di, na true love. Ro na yung mga char na yung mga attracted lang siguro ka kay Gwapo siya, but it's not true love. Or na-attract ka sa iya kaya may siya manamit, tapos na one time, neto kasi lang balay, pangit din siya manamit o pambalay. Hugaw din siya tuhod. Ito man tangkugo, gabula-bula ang ilok. Wala din kaganahin mo balik, na turn off na ka. So malamang di yan true love. Doki sabi na, kung masimutan na nimong bugan, tapos gitilapan nimo ana. Yalago, kung mga lungat siya sa tubangan nimo, tayo mong gikaon kaya binimog sudan. Ew! True love burn kung nag-share na mo gutot. Sa una, bago pa kayo, ay, sorry. Pero pag dugay na mo kayo, sige pag charot-charot. Katawan pa. Shucks, bird sa bal. True love na ug maburos na ang babae ko uy sa pag-sure mo di. Naiuban na naburos pero di pagyapon true love. Charlie, morning star, tita ba na akong partner sige kasuko kay gusto po siya na ma-upgrade iyang bike. Gugma pa ba ni nga siloso kayo sa bike? Ay, mangita sa kag time lagi. Time sa problema kay usay oras imong biking. 7 to 9 sa sample. Dapat lagi oras nga saya harag yun. Ana ba? Tapos sige kag update sa imong bike ni gasto ka pero diya sa balay. O ni gasto ba ka para sa iyaha? Nakapalit ba ka bagong pantalon, duster, nindot nga TV para kung nasa sa balay, lami iyang pananaw. Ano ba? Nag-aircon man yung kwarto. True love is patient and kind. Love is not jealous. It does not brag, does not give. Wow, kalawang ba? Gikapi-paste pa na nimo ha. Ma'am Joy Martinez, hello mayang gabi. Gwapo Tita B, watching here sa USA, 8:32 p.m. Very cold and icy outside. La, kalami oy. Sana all. Ingat mo diya. Si Renier, true love na pag kamo duha magkasinabot and support na mo each other. Kabalo mo work out sa inyong priorities karon og para sa inyong future. Sao pag-check ka ni mo diya. Ani. Una yun, kung for example, kamo babae, example lang ako kamo babae, saan yung pagkabalo nga true love na ning lalaki nga inyong ginadate dito yun na uyab. Ang pinakaunag yun, tanawag yun kung unsag yun imong gaka-feel about aning lalaki. For example, ganahan kaniya, ginatra kaniya kay gwapo siya. O kana. Sa ko pang yun kanina, may mo basketball. May forma, ana. So normal na siya. But sometimes, mag-conflict ba yan ng love ba na or infatuation lang, crush rin na. So, ano yung pag-differentiate, ana, no? So, imo mo naon, ani din mo na, kani ba nga lalaki, ma-feel ba na ako nga mas mahimo kong confident? Or nag-improve ba ko tungkol aning lakiyan? Or na-feel ba nimo nga murag mas na-appreciate ka sa imong mga ginabuhat o sa imong kaugalingon? Kani ba nga laki kay kanang ma-feel ba nimo nga bisag unsay mo isulti sa iya ha, willing kay siya maminaw para sa imo ha? Kana nga ba more deeper na ka? Tanaw nimo usa magining laki ha kay kung namang iuban nga mo nagingon fubo fuck body lang. Kung magkita way dagay istorya papapapak dok ana dok dayon then paghuman wala na then thank you very much adto na kuloy. So dili siya kuan. Which ako i-connect. Number 2, kamo mga babae para makayon mo nga murag medyo true love ni. Kanang mag-uban mo, nabagyan mo tinud-anay nga mga conversation. Kana bang inyong topic nga ginaistoryahan? Akong balikan ng mga fubo, naiuban ka lang, magkita lang kay
Pag magkita, kung mag-text, oy, kumusta? O, okay, nabi. So, mga karon na. So, magkita ta, ana. Magkita, magtagbo ang duha ka bunguton, ana. Pagtagbo sa duha ka bunguton, so istorya lang gamay, wala na po'y saktong conversation. Bye-bye, thank you Lord. Pag humanog kuan, mapila ka daw, ana po'y text. Taon-taon na po, mo text na po, gimingaw na po. Basta mo function ang ikaduhang ulo sa ubos ra, wa mo'y saktong conversation, kana, I tell you right now, dili na true love. Pautanay mo ko galingon, pag mag-uban mo, nabagin mo'y saktong conversation. Nabagin mo'y mga chat nga sakto. Kanang may hana ba? Kaya ako, para sa ako, true love na akong mag-uban ng romance, normal, ay, kamo mga babae, yun mo pag-assume nga, ang lalaki, manguyam na nimo para holding hands lang yun. Siyempre, nagyon na diya ang purpose na tirahon ka. Kamu po mga lalaki, kamu pagpahalata, pag mag-date-date galing mo, kunwari mo, agi sa mo sa katedral, kunwari mo to sa mo sa simbahan, pa di kay tanto manyakis ba? Pero para na ako, mag-uban yun na ang romance and friendship. Kung friendship ra po, walay romance, yung mag-uban, malamang Yuya Bells. Yuya Ayes, ay, nako. Confirm. Kung sila mag-uban, puro friendship, walay romance, walay ismetog sa edge mo function ang notes sa Jumo. Walay kuan. Walay go to school function. Friendship lang yun. It's either na friend zone ka o bayot na siya. Okay? Dapat mag-uban yun ng friendship and romance. Muna pinaka-the best. Napoy uban conversation, no? Kanang after sex conversation. Di mo makita ba? Naba mo'y connect. Kaya pag human, pag sulirap sa mata, pag magbulag na ng itong, kaya pag human, bitaw nang, huwag mo'y saktong conversation, baka nang, saan topic na to? Kanang, bro, di mo makakonect, di mo ma-excite. Bro, ang una-una na lang yung perminti si Laki, kaya pag taon-taon, pag medyo ni function na po, kaya nakabira mag, one time na po, Kanang nga na bitaw, pag human, pag pugsit, magdali-dali day uli, ito na ta, kana, o sige, wala, bay na, okay. Wala mo saktong conversation, ako, delikado. Wala yan. Di na true love. Pero wapo ko na yung nga bulagi na. If nag-enjoy po ka ngayong ana mo, check ka gamay, tapos, so yummy! Oh my God! Pag human na, lakaw na po. Diba? Again, true love ba ni tita? Teka mo na balikan sa nimo. Fubo. Yeah, fuck buddy. Kana tita B. Dagan na nga iguan ni ba? Pasiriti ko be watching from Japan. Uy, CJ from Japan. Domo arigatou gozaimasu ka. Ganyan guys ka? True love na nalingan kong moingon na asa ang tissue. O sana, ingon na asang tissue. Dili gitualya kay tissue yun. Si Virgil Caritas, true love na if despite sa inyong mga kakulangon, you still choose to love the person and respect each other. True love na if despite sa inyong mga kakulangon, you still choose to love the person and respect each other. From Midsayap Cotabato. Hello, mga taga-kuan. Neil, true love kay dako kag saling niya panggaong kaniya. Parehamos Papa James Dre Surigao Bird. Papa, parehag style sa programa. Charlie Jan, gikantsawan ka, murag na'y partner assuming. Okay. Balikan natin ulit. So, niyo na ako ganina nga, i-consider niyo mo na bagin mo yung real conversation. Okay, girls. Para may bawa ni mo nga true love na yun, i-compare kanang lakiha sa uban ni mo nga nga date. Nga na. Try to compare him to other guys who you have dated before. English to. Para makita nimo.
Kaysa tinuod na lang, kung tinuod yun lang agugma, dili na mawala pagkaugma. Naiusahay na nag-enjoy lang kanya karong adlaw, pagkaugma, nawala na rin imong kay kuan. Mailan nimo nga true love na i-compare siya sa imong mga na-date ugma kay dapat magkadugay, magka-sweet siya. Dapat magkadugay, magka-more interesting siya sa imuha. Kana interested siya sa commitment, may ngana, kanang ba? Buro makita nimo iyang improvement na mas the more nimo maganahan siya personally. Aha. So dapat inganan dating i-try to compare. Tama, timbang-timbanga. Or kung nag-date kag lain, timbang-timbanga. Biki si tampayakon, ani. Biki si tampayakon. Be, kanit tampaborda ko ng itlog ang isa barang bukat ni. Ana, no? Ika-upat. Kanit para na ako ha. Ika-upat. Makita ni mo nga true love. Kaya sometimes, pag sige mong uban, naanad na mo, sina mong uban. Tungkol kasi na mag-uban, so nagsige na mag-uban. Samang yun. Sa sino yung uban, sometimes ma-take for granted na ni mo ang tanan. Like for example, usually, ginahatod ka niya, ginasundo ka niya, and you're doing it for the long period na. So sometimes, ginatake na ni mo na for granted, barag di na ni mo na ma-appreciate, kaya barag na-daily naman ni mo na hawa. That's why sometimes, medyo risky man, sometimes medyo kailangan ka mo detach. Sometimes ang best way na para ma-figure nimo ni nga labagin nimo is kanabang tanaw nimo daw kung mulayo kag kalit sa iya ha. Diya na. Masakitan ba ka? Magilak ba ka? Buro nga na ba na, dako bang effect niya? Mingaon ba ka sa iya? Diya na. Buro na ba kung feeling Allah? Kaya sometimes diyan mo ma-realize nga love din mo sa katao pag wala na siya diha. Mo na mga time nga usahay nga kung mintras na pa sa atong kinabuhi atong siguroon nga atong yung ihatag ang atong gumangay usahay di nato mabantayan ayarat na makamalo nga love nato siya kung wala na siya diha sa atong kilila. Tinood, nawikela sa una, college me nga na, nag-uyab sila. So sa una, di pa kayo cellphone. So nag-uyab sila, pag-uyab nila, nagka-summer break. So wa sila nagkita. Di man pre sa unang panahon nga, si tawag gani ka ng na-cellphone, na-video call. Na-cellphone, pero text ra yun. So say, pag-ikilod, kay mahal pang load sa una, tag 300 yun. Karelate yun tayo. So, resulta, medyo those times nga nag-summer break to, medyo wala may kita, so medyo nagkabugnaw ang relasyon. So, ibuta to si Miss R, murag na confused na siya nga, murag wala naman siya ko love ani ni Mr. M. Mr. M ang lalaki. So, si Miss R, murag tungod lagi, wala kita-kita, so, wala, so murag ni bugnaw. So, nung bumalik sa klase, sa college pag June, so nagkita ulit si Miss R o si Miss R o si Mr. M. So nakita sila, lipay na, back to normal na sadta. Pero nabantayan ni Mr. M na medyo bugnaw na si Miss R. Tapos si Miss R po medyo confused na po diya kay murag di siya kabalo kung love pa ba niya ko? Ang murag gula naman, murag ingana na, murag di na siya sure. So, nag-decide og kalit. So, nangutana si Mr. M. Bisag hadlok siya, pero kailangan niya may bawaan. Ipagutana niya si Miss R. Sa student center man to. Kato nga time, bro, sa student center to. Abog pagkikitong student center. Nangutana si Mr. M kay Miss R. Miss, man, love pa ba ko nimo? Kaya na-feel naman niya nga bugnaw. So, medyo ni Saka ang abagan ni Miss R. O brag niya siya nga marag dili na, then nangutana siya, unsa man ibulag na ta.
So ningon si Miss R nga siguro bulag na ta. Iyon. Kailangan tagaan ako ni siyang saktong background mga kagay para mas ma-feel na to. Ha? So, sa laktod na pa istorya, tungod kay medyo nasakitan man siya. Nara. Uy, play. Uy, maulawan ko diri. So, niingon si Mr. M, Miss R, love pa ba ko nimo? Ana si Miss R, nisakan do ka baga. I don't know. English? O kabalo. So, pasabot ba ni bulag na ta? Ingon si Miss R kang Mr. M, siguro. Bulag na ta. So, nilakaw din siya sa student center si Miss R. O gibiyaan si Mr. M. Nawa kasabot sa gibati. Wa siya kabalo nga after day sa summer break. Mga first week pa lang sa klase, nabulagan siya sa iyang uyab. Araw-araw akong lumuluha at sa iyo'y nagmamakaawa. Sige tao paduding si Mr. M. Marinig Basi nabigla lang siya ba, yung isunod-sunuran si Miss R. Ang problema si Miss R, di na mauban siya paniud to. Si Miss R, di na siya gasta mo tanaw na, di na siya ganan mo abay. Kaya dati, abay mo gina sila sa klase. Tapos sa una, doongan mo gina sila muli, dili na, naguna na siya. So, wala yun. Dugay kay ni sink in kay Mr. M nga gibulagan na siya. katulad ng pag-ibig para sa iyo na alay ko. Sakita eh. Bakit ako ngayon'y iiwan mo? Gusto mag-move on ni Mr. M. Gusto mo sa ni Mr. M. Burag. Abi ni Mr. M, damgo ang tanan. Natulog siya pagkaugma. Pagkaton niya eskwelahan. Mao gidi ay. Bulag na giday sila. As in. Maaring nagsawa ka na di na makapaghintay ang mundo. Sumoto. Maaring nagsawa ka na kung hindi. May na lang, usakadlaw ni Ana, natingala si Mr. M. Ano man? Si Mr. M nakadawat sa letter kay Miss R. Nakabutang dito sa letter ni Miss R na nasayop siya siyang desisyon. Tapos saya daw niya na feel nga siya diya daw nagbulag sila. Aya pa daw niya na feel nga love pagide niya si Mr. M. Sa dati ang mga panahon daw nga katutanang naanad siya nga abay sila. Muli siya nga mahatod siya. Bugoliner mo siguro to. Burag na miss niya si Mr. M nga wala na abay saya. So nag-letter siya, yun siya nga sorry kayo. Love man data ka. I want you back. Dito na dayon. Tulala si Mr. M. Grabe niya si pagdawat sa letter nga abin niya bulag na gyud. Ana gina. Sometimes pag napadaya sa tong kiliran, gina take for granted. Pero kung mawala na, tuwa na gapangitaon. Lagi na lang kitang naaalala. Mula nang tayo'y di na magkita. Iyo no. Baduy ni nga kanta pero dulot. Ay Tatampo! nagkailangan bang ganito? Bakit hindi natin Muling ibalik?
nagbalik sila. Mora to ilang last nga nagbulag yun sila. So tuloy-tuloy na ilang gugma. Naminyo gid sila. Karon na sila tulo ka anak. Tapos silang eldest mag-birthday karong Monday. Nga gusto rainbow ang design. Mo nang ilang mga ilang tito ipabalik daw sa Lunes, ha? Mga tito. So mura to siya, guys. Dapat nga na. Dixelo, Daguplo, Vidal, Tita B, kusog kayo mong tingog diris barko diris Japan. Online FB. Oy! Kumusta mo na mga boss? Nadia sa Japan, domo arigato. Unsa bay hinapon sa kuan? Japanese greeting sa kuan. Sa mayong gabi. Na ba yung mayong gabi? Kumusta mga Pinoy diha? Kumusta mo tanan diha? Medyo mahaba Salamat sa inyo mga pagpaminaw diha. Malipay sabi ako. At least ba makawala sa kalaay sa mga OFW. I-share ako mga videos, mga pampagood vibes. Kung na mo yung gusto nga i-challenge me sa mga video, pwede na po. Naragod ha? So mora to siya. Konbawa. Konbawa, mana tama man siya. Kumusta mo diha, Brad? Salamat sa pagpaminaw, Brad, ha? Mernie mitok-mitok lang. Mernie mitok-mitok. Chin-chin tabiru. Huy! Bastos man lang chin-chin tabiru. Chin-chin tabiru. I knew it. Imo dyan itong love story. Diloy. Ay, what if no every Friday magbasa ko kanang bang happy ending love story? Kaya kasi garang uban na may love problem, no? I-share daw yung mga successful love. Kanang successful. Kanang dili successful, nga mo. Kala ba mga love story ba nga grabing struggle, pero ang ending, nagpakasal gihapon. Tapos ang gikuha sa reception nga host ako. Okay na po. Shoutout Tita Berdre sa San Juan, Cabalian, Southern Leyte. Leonin, Asludi. Valbolts! Unsa kadugay man to burn? Till na-realize na nagsulat na si Miss R. I think murag 1 week ra. 1 week. Musta po daw kayo? Sabi ni Van, bagay. Miss na po kayo. Busy lang siya ngayon. Kisa na. Nasa Gipadunggan. Gandang gabi! Gandang gabi po sa ato sa mahal ko, si Van Bagay na Viagab. Salamat sa tiwala mo, mahal ko. Nakakatawa tong idol mo. Tagalog pala to. Tagalog pala ka? Bisaya ba ki? Hello po sa inyong lahat. Magtatagalog na ba ako para lang maintindihan ako ng buong Pilipinas? Yun na ba yun? Ganito naman Tagalog pa tayo. Lata man. Ay, Damon Dalton. Why is a woman and man's love different? Women require a reciprocate of the actions they give before they love. Men give everything first before they understand love. So which love is stronger? Ang bagyo ang stronger. Si Mernie mitok-mitok. Imong story ni Berno. Hala ni nag-comment si so maling ako man ko galingon fan page ang nag-comment. Okay. By the way, Moni ang youngest na anak ni Mr. M ug ni Miss R. Curly hair with red lips. Sister raw, dalaga na taraw ka. Paki-follow sa yung TikTok. Sa pangalan sa imong account. Your TikTok is show it to them.
Gusto lang ini siya mag-promote ni sayang ko ano. Ayan, nara yan TikTok. Pakipalo daw. Wash out man. Oh my God. Cookie_Q 2021. Ipabot na to 1,000 followers ni. Sige na please. Cookie KOOKIE_Q 2021 kana. Kaning K-pop ang iyahang kuan. Ipabot na to ni 1,000 ha. Okay? Thank you baby. Bye. Magbudalaga na, di na magpa-kumot siyang kuan lubot. Oy, wapa ko na uman! Again, katong number 4, niyong kung medyo distancy gamay. Lastly, muna siya ng isa sa akong nakita, para makaingyan mo nga ito po ay true love na talaga. Pautan na mong kagalingon kung perminti ba ka-excited na makita siya. Muna ako di ko mutuan na mo yung pasensya kayo, wag ko nakita kay bese, man ko ay bese. Kaya ko gibuhan bese, bese lang ka bese. Buro kay bese mayor. Oo, tanawa po, tanay mo ko galingon. Kanang excited ba ko nga makita ning lakiha? Kanang excited ba ko every morning mo mata para lang makakita kung nag-text ba siya or mo text ko sa iya? Ana ba? Kana bang naba ang excitement? Or ang excitement, hayara ka mo excite ko mo function kauban. Like I said lagi, aniya, simple na kayo. If ang person, kung love yun mo siya, bisa pag wala mo ibuhaton, bisa wala mo ibuhaton ha, nag-abay lang mo, nag-share lang mo og burger o fries, tatawag kay budget, nag-share lang mo, bisa pag burger o fries rin yung gikaon, and you guys are just sitting down there, namo sa Mount Millionaire sa ipasugong, nindot kaya nga lugar sa Mount Millionaire. Dito mo bugnaw kayo. Just talking any topic under the sun, tapos kaon-kaon lang mo. Bisag gamay ra na. Pero nalingaw kay ka, barag paspas kayong oras pagkauban ni mo siya. Yun. That's one thing na medyo okay ni. Kaya na uban, grabe ng gasto. Nag-pizza na, nag-SNR na, tanan grab, food panda daghan na. Pero diligin mo siya feel, para bang nagaling uban, bisag dahon rin gihatag, gikilig na. Ang uban ng hatag naglibais. Pulahe ra gyud. So kung na yung mga tanabar, nung saan man para, sa may perfect date para malingaw siya. Actually, brother, there's no such thing as a perfect yun nga formula nga unsay dapat nga setting sa date. Nayuban mo, tanaw mga movies, mo gasto. Mo rintag tibok gym, tas iradwa sa tunga. Yeah, kung maka-afford ka, fine. But I tell you, kung bisag di ka ganan, ang babae di ganan sa imo ha. Kung dili ganahan ang babae sa imo ha, bisa pag tibok, gymnasium imo rintahan. Muhay pag sound system diya. Pildihon lang yapong kana. It's the person, brother. Kanang bisag karinderya ra mo mga on, pero ganahan man ka sa iya ha. Gikilig ka. Okay ra. Pero mas may gyapon tong kiligon ka tapos steak pag yun yung kinaon. Naiban pa proven ana takilig kay ka. Yeah, okay magyapon na. Pero lain gito dito gyud mo mahalon tapos gikilig pag yun ka. Okay? So yun lang, I think mora to ang mga 5 batutanan nga akong mora nakita nga. Ingana nimo pagkuan kung kani nga tao is really true love na. Well, kung naman galing naminaw karon, well, akong ginatanaw ko mga followers, kung naman galing naminaw sa karon ng mga high school o senior high, I tell you right now, majority pag yun sa inyong gibati, di pag yun na true love. Dili pag yun na true love, promise. Kung na mo yung mga crushes, you like that person, takamulo mo istorya ni gawas ang iyang kalungat sa ilong. Nadire, tapos na turn up na kaya, ka na ba? Dili pa gina true love. Ayaw ninyo pugsa, ayaw ninyo na ipamilit siyang kagaling. Dili man true love ni dili lagi na true love. Labi ng mga bata pa mo, dili pa. Why? Dako pa kayong percentage sa inyo, bro. Napa ang 90%
physical attraction or 90% kung kinsa siya, famous ba siya, star ba, varsity ba na siya, dili pa kayo na siya kuan. Pero gwapo siya na nga, at this lugar, matry ninyo. Mag-story mo si mong crush, tapos nakita ni mo gabasa iyang ilok, na turn up ni ka, wala ni ka na, di pa na mao. Dito na mo pasok ng mga true love, magsugod. Kanang dito na ka sa mga mid-20s na ka. Na nakasa ka ng mga college, sa padalo na ka mo graduate sa college ka na. Dili po tanan na, ako gingon lang is the majority sa ano. Sabagay, dili man na sa age kaya po. Depende mo na sa maturity sa inyong mga pangunahon na. Pero, di ba, diyan na nga mga edad diyan na magsugod kay medyo mulawom naman ka. Imo namang sabton kung kinsa siya, unsay background siyang pamilya, ngano ingana siya, unsay iyang mga weaknesses, ay ingani di siya basta mahubog, ingani di siya basta maglagot, may pagkahambugiro din ni siya, kanang may ana. And after na nimo makita sugod-sugod ang iyang mga dili maayo nga kinaiya, mga dili maayo nga kuan, and still nagyapon ka diya willing to, willing to love her or him, nagpabilin gyapon ka nga musabot sa iyang mga udawaton niyang mga flaws. Mawala ka lang, di ba? Nasa ngipon, mga flaws. Kalang may ana ba? And still, ganahan gyapon ka sa iya, bisag nakita na nimo nga maldita siya, di bati siya kuan, kinaiya, tapos and still you love her or him, and maybe muna na siya ang sinyalis na love you din ninyo ang usa't usa. And that's true love. Upang saktan ang isang tulad ko na labis na Charot. Alas 10 na. Please, salamat sa mga naminaw sa podcast, pakisuporta. Ako tanan mga programa na na-upload na sa Spotify. Paki-search lang ang sa'yo. duha na, Bernie, Bitok-Bitok University Podcast o Gahi ni Bay Podcast para sa akong show. Just in case, wala pa mo kabalo, nana ko sa home radio matagbuntag. Alas 7 sa buntag hangtod alas 8, ha? Tapos na rin ko'y online matagabi alas 9. Salamat sa inyong pagsuporta. Thank you, gid kayo. Ayaw na mo pag-send og Gcash, ayaw na. Ayaw na mo pag-send kung gamay lang gihapon. Sa mga nag-send sa stars, dagang salamat. Ingan mo tanan, Friday karon. Di na ako maglangay-langay pa kay every Friday, it's Biramax Day. Basta Friday, it's Biramax Night. Yeah, baby. Ingan mo tanan. I love you all. Sa kanya. Bye! Happy! This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Tak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate.